Onya atuning atagan og pagtagad karon no samtang di patam adto sa ato ang reklamante no kay kanang na ang kwandon arita sa ato sa nasyonal labi na mga sukindig paminaw kay kanang na ang si Senate President Escudero karon ni auhag siya or ni padayag siya mga sukindig paminaw nga mo sugyot siya ngadto sa iyaha nga mga kaubanan nga mga senador isip senator judges nga sugda na nila ilahan ng i-reconvene or i-trial mga sukindig paminaw ang impeachment article of impeachment ni Vice President Sara Duterte karong August 4 human mga sukindig paminaw sa SONA. So mahuman man ang SONA og 2028 at July 28, dugay bag 2028. Mahuman ang SONA ang SONA ni Presidente Marcos 28. So kadton to ang pagka sa wala pa mo break ang Senado ningon siya nga after sa SONA ni Presidente Marcos. So 29 Martes, Merkulis 30, pitsa 30 sa Hulyo, Merkulis 31, Huwebes. Karon, pag ingon ni Senate President Escudero mga sukindig paminaw nga iyaha pang musugyot pa siya ngadto sa iyaha nga mga kaubanan nga mga senador nga adto na ipahigayon ang trial sa Agosto 4. Yalmang uban ang uban labi na mga sukindig paminaw o mga uban nga mga congressman ingon unsa naman po ningan abot mas Agosto 4 ingon kay liwas ingon kay liwas isgutan unya adto naman sa Agosto 4 sumuna nga ang uban nga mga kadto mga sukindig paminaw nga mga dumadapig ni Vice President Sara Duterte mingon okay lang kay kanang na ang okay ra na ang kadtong mga kritiko ni Vice President Sara Duterte ilabi na kadtog yung mga gusto mga sukindig paminaw nga sugda na ang trial kaingon sila kasamang kadugay ba kadugay ba nga nganumang mo kabat pa man sa pitok adlaw usa mga sukindig paminaw sugdan ang trial nganon dili man pagkaliwas ingon sila nga unsa man nganong gidili naman sad ni Senate President Escudero lain mga sukindig paminag version ang ato makaigsunan basin og gidili niya basin og masamot hinunig kadili basig postpone na pod inig ka Agosto 4 basig postpone na pod pagka Agosto 4 adto na pod ni tungas Agosto niya sumuna nga kaning ni ang uban na lain-lain ang ilahang kana bitawng pananaw ni ini nga unsa man ni kaha labi na ang Supreme Court karon mga sukindig paminaw ni pada ang Supreme Court og kanang naang demand ngadto sa House para mga sukindig paminaw tubagon sa House unya basin ba og kanibang di ang mga pangutana sa Supreme Court karon kay doon na may mga pangutana dito Supreme Court dito sa House may tungod sa kaning ni ang impeachment ni Vice President Sara Duterte ang kuyaw o kaning mga pangutanaha kasamangkin pick up ni sa mga senator judges muna ipangutana dito unya moingon na pod nga sige kanang naang kuha na po ni sa tubaga o sa ninyo o niya mo kuhan sa tagamay mo pahuway sa tagamay sa kutanan sa impeachment o niya kanang ng tubaga o sa ninyo medyo malangan ni gyud og samot so pero mo na nga kanang na kung dunay insakto mga sukindig paminaw ba nga gidaghanon sa mga senador nga muuyon nga ikumbikto si Vice President Sara Duterte di maayo nga kanang naang paspasan dayon pero katong mas daghan ang mga senador nga dili gusto mga sukindig paminaw nga ikumbikto si Vice President Sara Duterte di ayaw na lang dagoy nila ipadayon kay kanang na ang daghan pang angay unahon nga mga problemas nasod kay kaning ni awa man gyud bisag kinsa mga sukindig paminaw ang imuhang pangutanon anay politika gyud ni politika kay moingon bitaw sila nga
kanang naang angay gyud manubag si Vice President Sara Duterte sa iyahang giunsa niya pagasto ang 612 million nga confidential funds niya. Nya kay doon naman po'y katarungan ang uban mga sukintig paminaw nga dumadapig ni Vice President Sara Duterte. So, angay bang patubagon ang usa ka opisyal sa kaban sa katawhan nga pundo nga gihatag niya ang tubag? Angay gyud. So, dili exempted mga sukintig paminaw si Vice President Sara Duterte. Nan karon ka ang pangilan confidential funds man. Confidential funds unya daghan nga mga ahensya sa gobyerno. Lakip na mga sukintig paminaw ang presidente nga dunay confidential funds nganong wa man hisgote sa mga congressman ay congressman. So karong Agosto 4 matod pa kon kana mga sukintig paminaw madayon. So daghan man nga nagkupot og confidential funds lagi nganong gi target raman si Vice President Sara Duterte. So mauna nga ang mga tao dili nimo malikayan kasamangke nga kadtong mga nakasabot ilabi na kadto mga DDS ilabi na kadto nga mga kanhi dumadapig ni kanhi Presidente Duterte dili gyud mahitabo nga mulubad ang ilaha mga sukintig paminaw nga pagdapig ngadto sa mga Duterte. Kay mangutan naman sila ngano man si Vice President Sara Duterte ra may giinitan nga dili raman sa mo'y nagkupot og confidential funds. Mismo ang presidente nga adunay 4.5 billion mga sukintig paminaw confidential funds gikan pag 2022 hangtod 2024 wa man na mahisgot wa man na matuki kung giunsa pagastos presidente. Ang budget sa Department of Justice nga adunay confidential funds mga sukintig paminaw nga sunod sa Vice President nga budget sa confidential funds wa man nisgot wa man pangitaan nila. Di makasabot ang mga tao nga ilabi na karon mga sukintig paminaw makasabot sa tas mga senador nga kadto nga mga magpa-re-elect ini ka 2028. Kaya nakita man nila ang resulta sa midterm election. Nakita man nila nga pila ra kabuok ang nakasud mga sukintig paminaw sa alyansa sa to pa. Mabutang na to nga ang mga tao wa ganahi mga sukintig paminaw sa impeachment. Straight to the point. Makaingon ta nga wa ganahi sa impeachment unya karon muna nga ang atong atangan sa suna. Atong atangan sa suna kay ningon ra ba to mga sukintig paminaw nga si Presidente Marcos andam gihapon makasama nga kanang naangor open siya. Open siya nga makig istorya sa mga Duterte, open siya nga makig-uli sa mga Duterte, puti nindota. Nindot kaayo nga kanang naang nindot kaayo mga sukintig paminaw kana nga balita nga open na niya kana nang gusto sa makig-istorya, puti nindota, so ang so muna gibalik man dito nitubag na mga sukintig paminaw ang House. Gi-remand ang kadton to ang article of impeachment dito sa House. Sa to pa kuan kasamangkin sa ato apang inato pa og magtrabaho kag balay, back job man back job ni. So ni adtong mga sukintig paminaw Hulyo 8. Lamat kay kasamang remark kay ni adtong Hulyo 8. Ni adtong Hulyo 8 mga sukintig paminaw Hulyo 8. No? Ang Inbank, no, dito Supreme Court mga sukintig paminaw di aman ni dire di may ato ang kopya dire, no? Ang kaning ni ang gipada nga suwat ngadto sa o kaning resolusyon notice mga sukindig paminaw ang gipada ngadto gikan sa Supreme Court paingon dito sa House of Representatives. So unsa may nakabutang dire. So medyo taas man kaayo ni unya murag maabtan man tanig alas 12 udto tingali kato ning hotdog basa
kani nga resolusyon, kani mga sukin tigpaminaw atuala ning kuanon sa atuala ning although gisgutan ning Attorney Rufil kadton to ang pag atulan ning ibalik o gamay kay diya man goy tubag ang kanang naang ang house, no? Atulan ning ibalik o gamay. So dunay pangutana ang Supreme Court. Ang unod, no, ang pinakaunod mga sukin tigpaminaw sa notice nga padala sa Supreme Court ngadto sa House, mao kining mga pangutana nga ipatubag nila. Unsa man ni mga pangutana sa kanang naang Supreme Court mga sukin tigpaminaw si kasamang names kasama ato ni Ikwan kaning ni ang graphics sa tingali kasamang names ay kuan ako kana so unsa man ni mga pangutana unsa man ni nga mga pangutana sa Supreme Court nga ipa-resolve mga sukin tigpaminaw sa House of Representatives. So di ay mga pangutana o niya kanin niya pila man ni ka pangutana daghan man di ini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ka mga pangutana mga sukin tigpaminaw sa Supreme Court. Apan dunay mga sa 11 nga pangutana sa Supreme Court mga kasama dunay mga upat ngadto sa 5 ka mga pangutana sa Supreme Court nga matod pa wa mo tubag ang House of Representatives ani. Wala, unsa man ni? Wala nila tubaga or dili sila makatubag. Unsa man ni? Dili sila makatubag. Kay kuan man, kanang na ang ilaha man ning ay kung ing nasad nga nalipat tingali sila. Basi dagoy nalipat tuod no. Pero kuan man gipasunod man gipasunod. So unsa man ni nga mga pangutana nga ato lang ko ano ni nga mga pangutana nga wala tubaga mga sukin tigpaminaw sa House of Representatives. Adtong pitsa 18 nitubag na ang House, nagpadala na sa ilaha nga tubag ngadto sa Supreme Court. Pero pag tan-aw pa dito dili man kumpleto ang tubag, So asa man ani ang wala tubaga. So ang wala tubaga nga matod pa wala matubag. Mao man giingon sa Supreme Court nga kanang naang ang respondents mga sukin tigpaminaw nagpakiluoy ngadto sa Supreme Court. Pakaluoy magono. Nagpakiluoy sila nga dili lang una nila tubagon. Dili lang una nila tubagon kay isalig lang nila sa kanang naang impeachment court ang kaning ni ang ilahang tubag kabahin sa pangutana sa Supreme Court. Kay mo na nga posible man ni kasamangkin nga mosamot ni kadili kay sakyan sa impeachment court ang kaning ni ang mga pangutana sa Supreme Court. O nga ngawa man ninyo nitubaga sumoy pa mangutana nya mo'y tubagon. So mao'y pagpatubag mo sumon mga mo patubag ang impeachment court mo hulat pa mga sukin tigpaminaw pilak adlaw maingon postpone lang sa ta So di ay upat di ay upat mga sukin tigpaminaw ka mga pangutana sa Supreme Court nga nagpakiluoy matod pa ang House ang House Prosecution Panel nagpakiluoy sila nga ay lang tayo may patubagaan na oy. Karon daw tawad ato ning isgutan mga sukin tigpaminaw kay dahil sunod ani ang kaning sasuna. Kay kuan man kanang naang ug maabtan pa ni sunod tuig mga sukin tigpaminaw ug dili nila dayon kini ba human sunod tuig maabtan pa ning impeachment sunod tuig murag kuan delikado na mga sukin tigpaminaw daghan na mga senador ani nga kanang naa nga dili muuyon nga tangtangon si Vice President Sara Duterte kay malo ka og matangtang si Vice President Sara Duterte duna pa sila mga materials duna pa yung mga materials nga pwede gamiton sa mga Duterte isip padaganon nila pagka presidente. Now atong balikan katong atong gisgutanan kaganiha kay medyo naputol manggod to. Naputol to mga sukin tigpaminaw kabahin aning ni ang gipagawas karon sa Supreme Court
ha, o niya ang nga ilahang pangutana dito sa gipadala dito sa House of Representatives. Ha, unya ang House of Representatives pinaagi mga sukin tigpaminaw sa ilahang at tigpamaba sa House. Ang kadto si kanang naang si Abante, anak man tong Abante kasama kino si Claire Abante ba to? Ano niya kay si Claire Castro man diya ito. No, kanig yang anak nga kanang maoy tigpamaba sa House, anak man ni Kuan, anak ni kanang naa ni Bini Abante, no, yang anak nga si Kuan, kaning ni ang princess, no, si Princess datag pangalan no Princess Abante, no. Sumuna nga ningon siya nga nakatubag na sila ni adto mga sukin tigpaminaw adlaw nga Biyernes. No, kay maoto ang ikapulo ka adlaw nga gipatubag sila mga sukin tigpaminaw sa Supreme Court kabahin sa mga pangutana sa Supreme Court sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Nga unya ang upat ka mga pangutana sa Supreme Court mga sukin tigpaminaw nga wala matod pa tubaga. No, kanina mao man ni ang notice gikan Supreme Court na mo ni siya. No, kaning niya o niya gi-address dito sa Secretary General sa House, no, o niya dunay mga pangutana mo to nga unang pangutana kaning kinahanglan nga tubaga ni ninyo kaning ni nga dunay kanang nang under oath nga nakabutang kasamangkin, no, so kanang hunong dia dapat ng F kasamang names diha katong letter F diha katong letter F diha ang wala tubaga nila. Unsa man ning giingon Supreme Court? Ang giingon sa Supreme Court nga ni tubag tinuod sila pero dunay mga pangutana diha nga wala tubaga sa House. Unsa man ning pangutana niya sa letter F na kanaay. As to the article matod pa sa letter F, as to the articles of impeachment transmitted to the Senate, no? So kabahin mga sukin tigpaminaw aning ni ang articles of impeachment kay kon napa sa House ang tawag ana impeachment complaint. Tungod kay na kuha naman dito sa House na impeach naman sa House so gitawag na sa og articles of impeachment. Kung napa sa House impeachment kana na ang impeachment complaint. Abot na dito sa Senate tawag na sa articles of impeachment. So which office or committee prepared the draft of the articles of impeachment and when it was completed. So mo ni pangutana diha. So kaning ni ang nga mga opisina sa kung duha man ni silang ipadad-an god ang Senate og ang kanang na ang Congress. So ang kaning committee sa ilahang pagdraft mga sukin tigpaminaw matod pa niining mga impeachment sa article of impeachment kanus matod pa na kompleto kini. Kailan man gi-question po Supreme Court, ang pinaka-main gi-question sa Supreme Court nga kumusta ang status sa tulo ka impeachment nga wala man aksyon ni dayon Supreme Court asa kanang naang sa House of Representatives. Nga mo naging Supreme Court nga dapat sa usa ka tuig usa ra man ka kanang naang impeachment ang ipasaka nya nganon abot man upat. Mo ni question ni Kwanron ang kananaang Supreme Court, So matod pa diri diha sa letter F, ningon diha mga sukin tigpaminaw nga kanus man ni. Kanus man ni mga sukin tigpaminaw na nahimo na kompleto ang pagdraft nila sa article of impeachment. Matod pa nga ang prosecution ani ang House of Representatives niingon nga sorry di lang sa mi motubag ani So wala unsa man ay kog ingna kasamangkin nga adto naman kuno sila motubag dito sa impeachment ko dito sa Senate kaning niya unsa man wa sila ikatubag ani or bisag unsaon nila mga sukin tigpaminaw og kanang na ang lugpit-lugpit silang katurungan mapiit gyud sila ni kalakiha. Unsa may sunod ang sunod nga matod pa wala nila mga sukin tigpaminaw tubaga sa pangutana sa Supreme Court kaning ni ang
letter G. Unsa man ni? As to the articles of impeachment transmitted to the Senate, no, so kaning ni ang base mga sukintig paminaw sa impeachment nga gipada ngadto sa Senado, na kaning article of impeachment nga gipada sa Senado, when it was circulated to the members of the House of Representatives, and whether it was circulated to all the members of the House of Representatives. Straight to the point. So gipangutana sila. Nga kaning ni kanus man ni ninyo gipang circulate, gipang hatag, gipang apod-apod o gipang kanang gipatuyok kasamangkin. Kaning niyang article of impeachment sa kuan pa ni diha pa ni sa Congress, kanus man ni ninyo gipatuyok o kanang nang gipanghatag para nga ma-review, mabasa sa mga members sa House. Kanus man ni ninyo gipanghatag, gipang-circulate ngadto sa mga House of Representatives. Sumunay pangutana nila mga sukintig paminaw sa Supreme Court. Nangutana ang Supreme Court, kanus man ni ninyo patuyok or kanang gipakita or kanang gipasirculate, kanang gipatuyok or kanang laging para mabasa mga sugindig paminaw sa mga congressman. Nganong wa man motubag ana ang House of Representatives. Wa man kuno matod patubaga. Nangayo man hinuon og pasaylo nga nangayog pasaylo mga sukindig paminaw nga sorry ha, di lang sa mimotubag ani ha. So kani may importante kaayo. Kay ang impeachment mga ikaupat nga impeachment gipasaka ni adtong February 5, 2025. February 5. Uni unsa may giingon gipangutan na Supreme Court? Inyo ba ni nga gihatagan ba ni gipasirculate ba ni ninyo? O baka gihatagan ba ni ninyo o kanang naang mga copies ang kadtong tuang mga congressman? Mo tingali nga wa katubag ang congressman ani kay wa man nila mahatagi kapya tingali. O kana wala na nila tubaga. Ikatulo unsa man ni as to the articles of impeachment transmitted to the Senate when it was circulated to the members of the House of Representatives. So kanus agyod lagi mga giusban pa gikan sa letter G paingon sa letter H mga sukindig paminaw giusban pagpangutana. Gibalik ang pangutana pero dunay sumpay whether it was accompanied by the evidence for each article charged or if there was a committee report for the information of the members to decide on whether to endorse or not. Straight to the point. So pananglitan kanus giusban diris pangutana kasamangki. Giusban pangutana kanus magid ninyo nagi pang-circulate sa mga congressman. Unya kon inyo ning panghatag sa mga congressman para ilang mabasa, duna ba ni gipasukip nga mga ebidensya? Gawa sa complaint, duna ebidensya. Kaya may nagsamangkin, nga nakitaan ba na ako si kasamangkin susminya dito? Nagunsa man, dunay kuyog babay? Unya, kanang na akon istorya ra na, unya, way ebidensya kasamangkin, ako ang tingalito, ko ang tingalito niya, anak. Unya gwa kay ebidensya ana. Sumunod ningon ang Supreme Court nya kung inyo manggali ning gipatuyok, inyo manggali ning gipanghatag sa mga kanang naang mga congressman, kanus unya pagkahuman inyo ba nga gisukip ang ebidensya niini? Straight to the point. Wa makatubag ang House, Sumuna nga unya kaning sa letter H, unsa man ni mga sukindig akan mauna to kaganiya, unya if there was a committee report kun doon na kunoy committee report for the information of the members, nga nag-inform mga sukindig paminaw sa mga membro to decide on whether to endorse or not. Doon na ba'y committee report ani nga doon na mga sukindig paminaw mo endorse or wa or dili i-endorse. Kining ni nga mao nga
Na nganong wa man sila ka kuan ani tubag ani. Karon og wala nila ni tubaga kasamangkin. Posible man nga kining mga pangutanaha mauni puniton sa impeachment court kay magsugod na Agosto 4, magsugod na ang trial, ha? Although gisugdan naman gyud atong katuntuan nga sawa pa mo break ang kanang naang ani convene naman sila mga sukindig paminaw. Pero karon ilahang ikuan na reconvene na August 4. So ang pangutana ron ani mga sukindig paminaw dili baka ni mosamot na pugkalangan kay kining pangutana sa kining pangutana mga sukindig paminaw sa Supreme Court nga wala tubaga sa House, posible man nag-pick upon Posible nag-pick upon. Labi nas Bato de la Rosa mga kasamangkin og makabasa ani nga uy, wa man ni tubaga. Ingon si Bato nga amo ni mo na. Unya sige patubagon sa nato ni. Patubagon sa nato sila kasamangkin aning upat ka mga pangutana Supreme Court. Unya kay samtang magpaabot sa ilahang tubag, samtang paabot sa ilang tubag ato usa nga schedule na pugbalik, So muna nga kanang naang delay nakuan manggod pero muna nga para nako kaning niaba mura og kuan yung kayo dayag na kayo ang mga tao labi na kadto nga mga dumadapig ni Vice President Sara Duterte kampante sila tingali gyud kasamangkin kampante sila nga kining nya wa gi igong basihan depende na sa mga senador kung asa nakaposta So muna nga makaingon ta depende na lang unya ang mga tao labi na mga sukintig paminaw murag posible mangyod nga dili na mahuman karon tuiga posible nga dili mahuman karon tuiga kaning ni ang impeachment og dili ni mahuman unya maabtan pa ni sa kanang naang Pasko maabtan Pasko nako nang istorya hunon pero kini dali ra ni kaayo gyud kung ang kanang mga senador mga sukintig paminaw dili sila kanabang og tuyoon gyud og dili mahitabo gyud og tuyoon labi na questionon dito maingon nga sige unya lang ta mo padayon kay do na man tay pending nga mga question kay maingon ang senado ba nga kani ato pa ning klarohon kay ang mga legalidad ani ato ning klarohon maghulat patag unsay kuan Supreme Court malangan abdan tag siyam-siyam. Pero mo na nga ngano magyong nga ikuan panlitag wa gi klaro nga kuan ba way klaro nga basihan unya way klaro nga number sa Senado ayaw na lang ipugos oy ay na lang ninyo nang ipugos tagaig kasulbaran ang aton tukion diha asa ang budget sa flood control nga gipasalig ni Presidente Marcos atol sa iyang suna pag 2024 kung kahinumdum mo nga matod pa nga dako kayo nga gigahin nga budget para sa flood control asa man ron unya ngano man nga wa man lagi makontrol ang flood naay mga daghang problema nga nangamising ang mga kwarta maunay angay unta mga sukintig paminaw nga sulbaron sa atuang mga magbabalaod. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan.